Nagplano mo diyan, no? Ayan, ibuko na rin. Uy, ibang wala pa si Papa. Pero madayon na ni among taban bro. Gahapon, wad jud na dayon. Ayan, ginoo ko. Sumi, kipaan na to. Asan Papa? Timing, ang lakaw. Nakalak na ang balay na. Ang sinang andam na. O, andam na. Ako rin isa sa may kanal mo. Pag-atan to sa atbangan. Dali, pagdali. Holy shit na na po, chik. Isa man na mo to, kay nagtamag sa ako. Buknoy! Dito, dakit sa pikas siguro. Diha na. Dito ka abot ba? Dito pikas, bali. Hindi ako sa gabay, ha? Dali, kay bang wala ka sa Papa. Saan maigaw ka? Ha? Pagdali, kay mutuyo ko. Asa naman to kung barkadang bata, wa pa man nagpa... Kuan? Ni adto dire kay nam... Ay pre, dada na to pre. Okay raman. Asa man ta karon pre? Mag-shot ta pre. O, asan yung tuba? Tuba-tuba day karon. Mga ta dito sa tindahan ta. Asa man ta pita? Ito ta okay Musurkat man ta. Di, musurkat ganit ta. Holy shit, mama na ganiyaw. Asa man ana? Kato. Kaganina na ni man nakitan. Oh, Mao man na kuan ni paring bitoy no. Wala nagtaban sila no. Wa nga oy. Atong sundan ta. Matabok tag sa paan nino. Ako daw kasi nabay nakahiring sa tuwa nga nagtaban ta. Wala ta, padayon ta. Tabok tas agusan. Ikaw may gamay. Ikaw sunod dito, kamanga. Ikaw, dali. Pagdali, ay nahinara para di ka masakpan. holy shit, na di mahitabo ni Ron. Nagplano mo diyan, no? Sa makang kuan dong. Sa anak. Holy shit, itugan dyan timo. Sa mata ni Rudy ra ba ni mamutbot ni bata ra ba? Mukha ni nung kitaan pamantaan ni. But uy alusan ang kuanan na uy. Ay sa, kung di timo gusto itugan, tagay kog 20. Ang warta ay man. Patay po ng 20 nakisisilyo da. Huwag ka kwarta bisag piso. Patay ta ni Rutug ang kita ni bata aron pitin si pata. Ay, saba-saba dong. Amo dyo kang itsa sa pa dong. Tistingi, itugan dyan timo. Huwag ito'y mahimuan ni. Di na ba mangatik ng bata, Buknoy? Sibat na lang tayo. Tara na lang, uy. Di mo mga tagay itugan, be. Saman, nakakuha na katong 20? Nakakwarta ka dito sunahan? Ano man? Kung lagi tagan. Buwang, ato na lang itukan siguro siyang papa. Tara, dali. Uy, Sa makado nga nulak man ka. ito ka good news. Uy napay pag good news. Unsa ka nang good news daw kuno imong insulti sa kuha? Kung ako istorya good news, 20. Tama gina pre. Ente sa mo unsa sayo pagkas buntag iskamo naman ko ninyo. Shit, hatag na. Pay pa holy shit. Unsa man kuno nang good news kay imong istorya sa kuha? Tagsa. Ila ni mo ikay bakit bago ko pa kanik ay sayo pas buntag man na palit ako nig asin. Gahayo nag 20. Aba, holy shit man ka. Kuya ni mataan ni oy. Unsa may good news ingon nimo sa kuha? At nga babae, na kauban lalaki ni nagpalami dito sa sagbutan. Palami sa sagbutan binuang ko ng istorya. Ikaw, Berto. Unsa nakatinuod na? Anak mo to ni Mr. Min, ano? Oh, anak ka ni. Na, nakita na mo to dito sa kuwan ganina, kabagnutan. Nagkuyog atong buknoy. Kayang, uya ba? Ini bataan ini. Nakausap ba sila dito? Murag manglayas mo siguro to sila. Kaya nagdala magsako. Daghan magsulod ang sako, mga sanina. Naunsa mo bata giingnan ako siya nga dili lang sa lagi maguyab-uyab kay ipatiwasan ako sa iyang pag-eskwela niya kay unsa na ko nang uyab-uyab ug mahuman sa eskwela. Holy shit, murag tas taman eh, 20. Di na magpakayog 20 oy. Mo na tong kuana 20 na dayon mahurot mo putong kwarta nimo kada naibalita 20. Iwa may kwarta pe, tara, lakaw na ta. Tara. Tilan ni mga bataan ni na-scam gyud ko ang mga bataa ba. Unsa ka to katinuod gyud katong naikakuyog si Charmina dito kog si Buknoy. Kuy-kuyog dito. Bantay lagi ni mga bataa as ko gyud. Si Wani. Atungat, ana ha. Atagi ko, just na, tara na. Tara.